Guys, nagplano mi nga mo drop diha. Comment down below kung mo drop ba mi o dili. Comment down below kung mo drop mi o dili. Okay, let's go. Kung saan orasa ba eh? Mga 3:30 naman siguro. So 3:30 and it's a ride for today with the dudes. Let's go. Naulahi we. Matawag ka yan ako. Yay, alas 3. Orag alas 3 sa gitong gikan. Alas 3 gikan. Dugay kami na symbol dito. Kalit-kalit ba? Katong Nazaret. Kita mangga. Oh, gani. Ah. Igo naman to warm up nila sa Taluot. Igo na kita lang warm up. Kaya laglaw sa Guandia intersection kaya mag right turn ta. Ano lang ko ha? Ako na nagkakalis nga may na video. Anak ko. Dire mo tanga-tanga nang gid dire. Tanga na. Kana, tanga ra ba dire. Kulang pagigawangin akong luyo ba ni. No. Kanya na lang. Dali na. Kani. No. Ano man pwede ba mo half dia half. Tanga gani dayon. Si Kibkal di siya kabot ani bay murag times to ni murag iguman na lang kurbada na pay para katas napagi mo agi. Asuha pa eh. Dito sa kanira mampod. Naghanap ang uagi eh. Muna lang ang pinakataas naman dyan. Ay pinakaangat. Puro tanga. Uy. Kaya na lang 1 kilometer na itong biyay. Puro tanga. Oh. Dili, laim pikas atong gagian. Grabe to dito. Grabe tong tanga dito. Nana sa ding gaway na. Ay na eh. Moro man agot diha raman. Hoy, Ci. Dulu dito pikas. Dili, lausa. Okay, sugka hampang. Here we go. Hoy, kutas diha. Palit ako butong na. May makasaka. Igo din ito no. Wala ni mo na helicopter no ka. Dili ma. Kondisyon kayo. Oh, magkawa sa hangin oy. Pasok kayo hangin. Sugat din ng bagyo ba? Bagyo ride. Timingon. Lumba. Lumba. Pili ta. Nakagi man tato dire ka, pamilyar ka? Oo, dapat dito no. Lulog na ta o lawas ta gamay. Sila, pwede naman para taas-taas uguan. Gamay lang.
Ano, malawos ba? Power kayo ang ano? Tindak ni Dodo. Yawan na tutulog. Wala, kaunat. Gigi. Wala, kaunat. Hindahan. Pwede na dire. Dia, dulog na po tayo dia. Nyasa ka na tayo balik. Okay kamay. Ayaw, Nick, mabalik nga. Guys, nagplano may nga mo drop diya. Comment down below kung mo drop ba may o dili. Comment down below kung mo drop may o dili. Dire Deo. Sali ko ng pork man. Everybody will be. Oh, drop challenge. Asa ka dire ka? Yata wala yung speaker eh. Lain na ba? Pwede, manang dito. Ayaw kayo diyan? Dire. Oh, diyan. Kaya na? Lang kita ng ilo. Saling sport yun. Bulan ba? Bulan po ito. Masih napay rats gani siguro dito, di na tayo palabi. Palayo na. Let's go.